Magputang Bisaya. Kalbasa. Sago na itong mga lamas. Wala man tayo tanglad. So wala lang una tayo tanglad. Bukan na. Itong ilunod atong subak. Isda. Ito na itong talong. No? Takluban. Tanaw sa mo sa maanindot nga view. Diba? Atong view magluto. Nice kayo, diba? Bukan na. Itong susihon. Uy, naluto na ang kalbasa. Kalabasa. Salamat kayo, Yuyo Samuel, sa imong kalbasa, ha. Lambok kayo. Ito mga timplahan. Asin na.